Yes, yes, on your last. Ito kahar ko rin. May gusto ka na mo? Araw pa durod di. Nalagay dulog di. Ito po siya lasi. Mau pala mana po siya sila. Agak mo sila siya ta? Ako ulam las. Mo sila siya. Ito dia. Ito dia. Kari. Mati. Ni, kari ni. Amal pe mati kasi. Nya, ha dini na. Amal pa di mati mo di sil. Mati le bale hayo di. Tang ba na hulu di balak sila. Tang ba na lai. Ya ka? Ka to ha. Gado kasi no. Ni. Ito. Paano kayo nakakatan? Ya, kamu 11 sudah. 11 sudah. Nah? Kusa mo sila. Kusa mo sila. Eh, marada sila, guys.